Ano nga initan man ninyo ng ikapulo nga sugo man na sa Ginoo? Nagpasabot lang gyud dili mo mga Kristohanon. Kay kung mga Kristohanon mo, mga higala, ang tanan nga isulti sa pulong sa Ginoo, respeto mo. Pero ako lang matikdan nga halos tagpulong nga padunggan ninyo, nasupak ninyo ba? So mao na nga di gyud mi makatuo nga mga Kristohanon mo. Matay rong panahon na ba, daghang tao mapanapian ani kay naa nay mangulikta og ikapulo or 10% nga wala sugua sa balaang kasulatan. Unya ang gigamit na kapital mismo ang santos na kasulatan. Tanawa ra diha sa balaang kasulatan sa Malakias 3:10, ang matag Israel, ang matag sakop sa banay si Israel, muhatag og ikapulo. Unya naa sila hatagan. Ang ilang hatagan, mga pari sa laray ni Levi. Munang atong basahon ang Hebrews chapter 7 verse 5 hangtod pataas ana nga mga kapitulo, mga bersikulo. Makita og mahibaw-an nato nga ang anaay katungod nga mangulikta og tithes or gitawag og 10% or 10% gikan sa atoang gitawag og kinitaan, mga pari. Ang wala sa Biblia, mga higala ug maigsuon, kanang mga pastoy mao'y mangulikta. Mao nay lisod. Ngano man kay sa hinungdan nga ginagamit ang balaang kasulatan, ginagamit ang Biblia isip kapital aron makapanapi. Man ang giingon ni San Pablo, Roma kapitulo 16 bersikulo 17 18, kay kining maong mga tawhana wa mag-alagad kang Kristo kung dili nag-alagad lamang sa ilang kaugalingong mga tiyan. 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4, kining maong mga tawhana manapi kaninyo. Nganong ato man lang gamiton ng word nga manapi? Tungod kay wala sila authority to collect tithes. Wala sila otoridad nga mokolekta og tawag ining ikapulo. Bi, asa doon sa Biblia bi? Ikaw, doktoy man gyud ni. Asa man gyud sa Biblia bi, kapitulo ug bersikulo nga ang mga pastoy gitagaan og katungod ng mga mangolekta og tithes? Diba? Asa man na sa Biblia? Wala man na sa Biblia nga ang mga pastoy mangulikta og tithes. Wala na sa Biblia. Wala in the sense nga wala na gitudlo. Buot pasabot na ay responsableng gitudluan or gimanduan nga mudawat ni anang maong tithes. Karon kay wa naman ang mga pari ni Levi. Kinsa man ang mga nipuli sa pagkapari ni Levi? Nga naa din na ang hingpit nga makaparian, kanang pari nga gikan sa laray sa tuang Ginoong Kristo. Kasi Kristo man ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo. Hebrews chapter 3 verse 1. And also, kung makitaan og ma-observe nato nga kining moong Kristo nga pangulong pari nagtukod pod og gingharian sa mga pari. Ug siyempre wala may laing simbahan karon nga ang pagkapari wa maputol from the first century di until now, wala may lain ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So buot pasabot, kung muhatag ka sa imong tithes, ayaw hatag sa mga pastoy kay wa na sila katungod. Muhatag ta og tithes didto sa mga pari nato. Didto sa mga pari nga gikan sa laray ni Kristo kay sila man ang anaay otoridad nga mo receive ni anang maong gitawag og tithes. Muna dita pailad. Kuya ra ba kay ni mga mangingilad kay Biblia ni dadon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apulia Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid ko, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.